gikan sa sentro sa lungsod sa Kuswagan na paubos sa ato makita ang halapad nga dalan manindot og safety kayong agian mga kaigsunan labi na tungod sa planta kining power coal power bag-o nga planta nini yang dapit na nito sa Kauswagan og halapad 4 lane manindot og dili samok ang dalan dunay mga pedestrian lane para sa mga estudyante sa elementarya og ingon man patubang kini sa Larapan Bridge ato masinati Larapan Bridge dunay igo pon nga gilabdon gumikan sa pag-repair usab nini bag-o lang so halapad og kini agianan jud kini sa dakong baha kung magulan-ulan karon nasolbad na ang problema sa Larapan nining bag-ong tulay nga atong maagian halapad gyapon dili hasol ang mga mo sugat o mo padaritso sa Tukbansiligan luag ra agion o malayo kayo sa disgrasya ato makita nga safety o dunay mga pedestrian lane nga gipamutang nga makahatag usab og agianan sa mga katawhan sa mga residente diri sa lungsod sa Kuswagan kini nga Larapan sakop kini sa lungsod sa Kuswagan dalawigan sa Lanao del Norte mga kaigsunan mas maayo ning posisyon karon ato makita diri sa may Larapan dapit sakop sa naasoy nga lungsod. Sa matag adlaw nga muinom ko